Gisertipikahan ng urgent ni Mayor Sara Duterte ang ginadusog single-use plastic ban ordinance sa Davao City Council. Sumala sa Committee on Environment and Natural Resources na dilatar ang pagpasa niini tungod sa ginasagubang karon nga pandemya. Si Claudette Loreto sa report. Dugay nga problema na ang basura sa tibuok kalibutan, ilabi na ang mga plastic nga grabe ang dalang kadaot sa kinaiyahan kung dili malabay ug insakto. Sa datos sa Davao City Environment and Natural Resources, miabot sa 43,235.49 tons nga basura ang nakolekta nila ni adtong Abril hangtod Hunyo 2020. Daghan dinhi ang single-use plastic. Busa usa sa nakitang solusyon ang ginadusong single-use plastic ban ordinance sa Davao City Council nga gisertipikahan ng urgent ni Mayor Sara Duterte. Ang maong lakang ni Mayor Sara gikalipay ni Councilor Diosdado Mahipos Jr., ang chairperson sa Committee on Environment and Natural Resources sa Konseho. Aminado ang konsehal nga na-delay ang pagpasa sa ordinansa tungod sa ginaatubang nga pandemya. Buot sab nilang madungog ang sentimiento sa mga maapektuhang sektor sama sa food and beverage industry. And as soon as the committee report has been signed by all the members, I think they will read and review the proposed ordinance and they will sign the committee report. If they will agree with the report, then we will now submit it to the plenary because we also treat this ordinance as urgent. Dakong uyon sab ang environmental group nga Interfacing Development Interventions for Sustainability kun IDIS nga mapaspasan ang pagpasa sa single-use plastic ban ordinance. Dako jud kay siyang impact dili lang diri sa urban areas kay nakita nato ang mga single-use plastic na kaabot na jud no sa rural areas especially sa ato mga watersheds nga dapat jud nato protektahan para naa jud tay hindo nga tubig nga mainom no. Maojo na atong ginakuan diri sa Davao as we always say in IDIS no, kung naa tay clean water meaning naa tay healthy watershed, so let's keep it that way. Ang usa ka establishmento sa Ramon Magsaysay Avenue suportado sab ang pagban sa single-use plastic. Sukad niya itong 2020, gipatuman sa nila ang Eco Bag Day sa supermarket matag Lunes, Martes, Miyerkules o Biyernes. In support talaga dyan sa ano ng government natin, no? Kasi maganda yan for all of us. Ang nararanasan natin ng mga baha sa mga iba nating lugar, no? Yun yung kinakatakot natin kasi plastic is bumabara talaga. Nasayod man sa maayong epekto nga dala sa pagban sa single-use plastics, apan pipilagi hapon kay mga gagmang negosyante ang dili pabor niini. Kinitungod sumala pa sa kamahal sa presyo sa mga gamit nga gama sa papel sama na lang sa paper cups. Dako sa diferensya, ma'am, kay ang plastic na anong ginagamit namo karon, ma'am, is 29 lang, ang 50 na nakabuok. 50 kabuok yapon, 59. Mas diferensyado gud siya, tubog mga 21. Hinuon ang damsab si Lizel nga mutuman kun unsa man ang mando sa gobyerno. Claudette Loreto para sa Bayan.